Unsa man po'y hubad aning Pebrero 3, Miki? O kung ikaw nataw sa Pebrero 3, dali rasad kang mahigugma. Pagbantay-bantay kay basin mainahan ka. Ug babae ka basin mainahan ka nga dili asawa. Ug ikaw maayo ka sa trabaho, kugihan ka. Paningkamot kay naa kay chance makagawa sa nasod. Ug usa pa ug magnegosyo ka, sakto ra, di dato, di pud pobre, naa ra Diyos taliwa. Ug ikaw masakitan gani ka, mangita dayon kag paagi nga makakita kag balik, kay taason sad kag garbo. Unya usahay pud napoy imong pagkabatasan nga mudalo ka usahay. Nya ang imong mga igsuon muyaw-yaw diha kanimo. Mao na imuhang hubad sa Pebrero 3, Casey. O mga Pebrero 3, ayaw po kalimot sa pagtanaw ani nga video. Nga i-like, i-share, ug subscribe this video. Thank you.